Eskwela na po. Dali ko kasi maliit ko. Hala! Time na! Kailangan nandiyan ako magilis eh. Maliit na ako sa eskwelahan. Please lang huwag kang magulat kung bigla akong magkalat. Mula pa nung pagkabata, mistula ng tanga. San sa nadadapa, san sa... Ming! Taysa, wala lagi siya nag-uniform. Taan ko ba? Di na po niya masulod sa eskwelahan ba? Sino ito yung bataan eh? Uy! Nalagi ka! Siyempre na ako, naamang ka? Kaan na naman sinsilyoy. Asa magi ka na na? Kene? Daugan ko sa taksi. Pildi na to itong mga classmate. Ah, grabe! Taysa, wala ka nag-uniform. Ikaw may eskwela? Ang sa'yo mo eskwela? Wadi ka kabalo? Ang sa'yo kabalo? Sablay dyan kay kang bataa ka ba? Uy, klase ron! Sabado! Daldala pa dyan kag bidya, suta na! Ano wala man ka nagsulti? Saan ka nagsunti? Tanga lang dyan ka! Sige, di na ako magdugay. Kaya ako pa na ipatalon niya. Ate, sabado mo na yun. Taysa, wala'y klase ron sa Bado. At tuunin ako yung klase sisi. Saan niya kung mga kasbit diri? Hoy, Romel! Hoy, Oscar! Hoy, Perms! Nakunsa man mo diri? Anong naman ka din eh? Ay, labot-labot sa mong tirada. Tama, wa kay apel. Hoy, kamo ba? Undangin na niyo si Tanaw Pihab ba? Makadaon na si Sigig Dubulel. Undangin na niyo, minta sa iyo pa. Buot mo yung bataan eh! Gani! Balik ang tanaw rin.